Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabing na ninyo Dr. ni Ubra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gisame, 18 years old, may ka-live-in ug may usa ka anak. Tagalagag, Sindangan, Sambuanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apelyido nga hangkit karon, nagdapa sa apelyido sa akong mama. Aron hisabtan, sugdon ko sa dihang 13 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, gipangayuan mi sa among maestra og birth certificate. Kay hapit ako na nga among graduation sa elementary. Oh, sige, maglukat ta. Wadto ta sa opisina sa Dipolog. Naha, mo na ng imong birth certificate. Lama, dili man ni mao ang akong apelyido. Ha? Dili man lagi apelyido ni Papa. Ay, udi ay, uy. Tungod na kay dihang nataw na mo sa manghod nimo, wa pa man ni makasal si Papa nimo. Ha? Tanawa, nataw ka og 2004, og si Mayet nga imong manghod sa tuig 2006. Unya nakasal mis Papa ninyo 2008 na baya. Mo nang wa pa mo makada sa pilyado ni Papa ninyo. Lo? Yan sa ako na, ma. Maseskwelahan na ba? Apelyido man ni Papa ang akong gigamit. Opo, sabta na imong maestro. Minso? Ay, na. Mangita na tag atong kasakyan. Adto na tas terminal din sa Dipolog. Asam ta mo sa kaya ni ma? Ay, magbaan lang tayo, madali ta. Nanay, dispatcher mao. Nong! Nong, para sa sindangan ni. Van mo, dali! Dali! Ma'am. Van! Van ko na, ma. Oh, sige. Manakay tagban. Dali na, Jess. Sakay na, Jess. Oh, ma. Isira, ma. Ay, kaliyot, ay. Oh, lama. Kita raman laging duha ang kasahiro. Mamik up pa man na sila. Ma, naghunga na lagi ng driver ug ang usa ka lalaki. Kinuok ko mga atik rabaking naong, eh. Akining, dong, pwede ablihan lang ang bintana ng van? Ayaw! Manadlok. Sige lang gihapon sila hinunghungay. Ug nagsige tanaw na to. Siga o pura ba ang ilang mga mata, ma? Ay! Oh, Ay, ma'am! Ay, balhin mo, ma'am! Kuha! Ay, kuha pa rin mo sa balik! Ay, ako ni silang ibalhin og kasakyan! Ay, naog na, ma'am! Dali! Ay, salamat. Ay, salamat taon. Eh, may kigipa ka na og minimo, eh. Nahawasan taon, Miss Kakulba. Ay, wa ko salig itong mga tawhana mo, may. Mga babae ra ba mo? Unsa? dili pagig ko malimot sa among experience ni mama sa pagkuha namo sa akong birth certificate sa Dipolog. Nga pwede pa namo kulbaa adto. Maayo lang gani kay wa mi larga dayon og gibalikan mi sa dispatcher o gitabangan mi nga makabalin og sakay og laing sakyanan. Og pila ra may sugilanon, pila ka tuig dihang nag-edad na ko og 15 anyos, nakauyab na ko. Og tuig 2020, nakaanak mi og usa ka anak nga babay ug nagplano mi nga magpakasal. Unya, ha? Magpakasal na talan di? Ginamang ko mama kung karon sa ako natang pagkasal nga, may anak naman kuno ta. Agwingin nga, wa pa kay 18. Pero, hapit naman ka mag-18, di ba? Unya, naaday tay kwarta. Mindas lagi, wa pa ka mag-18.
Magginihini lang tagpangandamdaan para sa atong kasal. Wa ka kauyon. Di ka ganahan nga magpakasal ta? Ganahan man. Pero naamagod ko'y problema sa akong birth certificate. Ha? Unsa man na? Ipausab? Lagi ma. Pwede ba na to ipausab ang akong birth certificate? Kaya magpakasal na may landi, nag-18 na ako. Nya! Kalisod ba anak di sa May? Uy! Di na ko ganahan mo balik pa og dipolog so kada tong na-trauma ta dihang misakay ta agvan pagkuha na to anay mong birth certificate. Ako na lang kay muliho ka na. Ako'y muad to. Pero dako man kuno na og gasto gud pang. Muduol kapag abogado ana. Ma, naman ko kuno yung mga abogado sa gobyerno nga mutabang sasama na tungo ikabayad og abogado. Kanang pau kuno. Sige. Muduol ko na. Di sana oy, basta muduol gani kag abogado, imposible kay na oy nga wa tay magasto ana. Ang pliti-pliti di ay. Akong imin si Landi, anak maha. Kami na bahala, anak. Basta mapausab lang ang akong birth certificate. Kaya ang among anak ba yung Landi, ma, ang middle name niya, apelido ng papa. Kaya nabunyagan naman to si Inday gamit ang akong baptismal. Oh, kana na gamitan ninyo inikasal ninyo ang imong baptismal. Ha? Pwede di ay, ma? Di lagi pwede. Nangutanan ako, anak. Uy, wow ba di ay Landi? Eh, birth certificate kuno ang requirements para sa kasal. Ug ang baptismal sa dimo. Ay, yung saon man na nato, uy. Nga akong birth certificate ug ang baptismal, dili man parehas ang akong apelido. Plano ba yun tanla ko nga paskwela na si Inday sa kindergarten inig 3 years old niya. Mag-trace na ba siya? Magpakasalan ka taog sino ba no? Ha? Pangandoy gid unta nako nga makasal ko nga kanang mupaso gid ko sa simbahan ba. Pero imposible man gud na mahitabo tungod sa akong birth certificate. Ang importante lang gud namo ron nga may marriage contract alang sa among anak. Mao nakahuna-una na lang ko nga magpakasal mi og sinubanyo. Nakaslon mi og usa ka dato sa usa ka tribo kay wa pa may kuti. Ug ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagdako sa apelyido sa akong mama, hasta ang akong manghod. Kay wa pa man makasal ang among mga ginikanan dahil natawo mi. Mausab pa ba ni sa apelyido sa akong papa? Ikaduha pangutana, amo untang ipausab sa akong manghod ang among apelyido ngadto na sa apelyido sa among papa kay kasal naman sila sa mama. Unsa may among buhaton? Dako ba og gasto? Tinuod ba nga magkinahanglan pa mi og abogado? Pwede ra ba kung tagapaw? Ikatulong pangutana, doon na ako'y anak o ka-live-in karon. Ang among anak nag-middle name sa apelyido sa akong papa. Husto ba nga among gibuhat nga apelyido man sa akong mama ang naa sa akong birth? Ikaupat nga pangutana, ang akong baptismal noon nagdako sa apelyido sa akong papa. Pwede ba nga kinunay akong gamiton aron makasal mi sa akong ka-live-in karon sa simbahan? Ikalima ang katapusang pangutana, doon ay kasal sa among tribo nga way daghang kuti. Pwede ba nga sa Subaning tribe nga lang ni magpakasal? Matawag ba unya nga legal ang among kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gisame. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Kami gihapon guys ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. May punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa inyong gihuwat, pwede gyud ninyong ipadala ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com.
yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud ni amuhang gihatag ninyo, di mo maikog, di mauwaw, no, di magduha-duha sa pagpadala sa inyong mga suwat. Kay kitang tanan, naagid tay mga giagian nga mga problema. Yes. Ini final exam nga na-exempted. Yes, kami nga ito ni Ellen, mga kamot na di makahatay, mikahayag, kadasig, solusyon, bag sa mga pangutan ng iyong ipadangat diri ka namo. Nga mo lang yang nyo, nga kumpletuhan lang ang istorya, ug mahimo, butang iyong address para may balumig until asa man makaabot na itong programa sa Reman. Yes, and a big thank you ug shout out sa ato ang mga likers ug followers sa kiniyang akong suliran official writers page ug sa tanan nga naminaw nato pinaagi dili lang sa ato ang radio frequency but sa YouTube channel ug sa Facebook account. Sa Facebook account dumaton? Elaine Tantengco Bathan. Ako, Dr. Rene Obra. Yes, you can like and follow me and Dr. Obra sa amo ang Facebook account. Pero amo ang hangyo, ang mga pangutana adto ipadala sa katong mga paagi like kini ang akong suliran official writers page sa Facebook account. Okay, ang atong makutlong pagtulunan ko nga adlaw, attorney, no one stays with you permanently. So learn to survive alone. Kay dili sa tanang higayon na at naapod sila yung mga Bitaw. kakulian po ilaha na kanang ang makatabang ra gyud nato at the end of the day ato pong kaugalingon. Atong kaugalingon. Kana mga parente, okay ra mga parente. Pero Yes. dili sa tanay gayon, naa sila. Kinang sila mga gibago Ano pud. sila mga ilang mga problema. Katungdanan sa mga parents ang pag-ariglar sa ilang mga anak. Pero dili katungdanan sa mga anak pag-ariglar sa ilang parents. Tinuod. Voluntary ra na, ha? Tinuod. Kung muatiman, maayo. Kung dili, expected na. Kaya by the time nga matiguan na mangunta, ang atong mga bata, na sila Ilang pamilya. ilang kaugalingon kinabuhi. Kung Tinuod. di ka makasalig ngayon, katiguan ako, riglahan ko sa akong mga bata, lisod kayo. Pareho ra gyud ang mulangoy ta partner, iniglangoy nato no ikat kita ra gyud usa. Wagi mo kupot nimo kay malunod mundo ha. Huwag na ipating nga mo sabay-sabay niyo, huwag yung makatabang niyo. Tinuod. Kasi mga i-greet nato today partner. Yeah, ang ako i-greet today, mga taga Sambuanga, no? Mayang pagpaminaw diyan ni Dr. Ondo Misilingo diya sa Liloy, Sambuanga del Sur, no? Akong idol nga si PJ Obra. Yes. Multa naman mo diya sa sana Mambon man ang yung lugar, no? O Yes. mga taga Mulabi, Sambuanga del Sur, no? Dugay ko diyan nagdoktora, basi nalimot naman ako, Dr. Rene Obra, dugay kong nagdoktor diya sa Mulabi, Sambuanga del Sur. Sweet, Yes. sweet to kay ko diyan ng dapita. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko sa mga Correct. panahon nga diha ko diha, ha? And greetings to Mary Ann Ora from Pandan nga sakop sa Tubigon, Bohol kay kusog kuno kay siyang maminaw sa ato ang drama diri sa DYHP and shout out also to Mariluz Barbecue sa Talamban na usab kuno ilang pwesto na atras og gamay. Open na ang dako nga store sa Luyo. Rasad basin mo kusog na pud ang sales humani mo mga shout out. Salamat attorney from Henry Ompad kanang Mariluz Barbecue. Naon nga may barbecue ni Patinawa na in taong ko Sir Henry si imong barbecue. Dool ra ba yagid kaita na radyo ko skanduman. May Yes. pagpaminaw ni Master Sergeant Roger Tundag Asagrada sa Barangay Kalunasan, Poblasyon Margos Tubig, Midilien, Cebu. Yes. This is Mistro to Marlex Kampugan, si Marpili og Badung from diya sa Albor, Liboron, Karkar, Cebu. Yes. Letter sender na to karong adlaw Atong partner. ito sender partner si Gisame, Gisame. 18 years old, taga Lalag, Sindangan, sa Okay. Buanga del Norte. Kabahin ni sa iyahang apelido kay hangtod karon ang apelido pa kuno sa iyahang mama ang iyang gidala partner. Yes. So, sa muna mga iyahang pangutana. Unang pangutana, nagdala ko sa apelido sa akong mama. Hasta ang akong manghod. Kay wala pa makasal ang among mga ginikanan diyang nataw mi. Mausab pa ba ni sa apelido sa akong papa?
pwede kung buhi pa ang imuhang papa, no? I realize kay bago lang yun nga na ako'y gitabangan nga kay ang tawag manggod ana, no, is legitimation. Kay kung ang tao, Legitimation, ang usa ka bata mataw, gawas sa kaminyoon, wa na minyo bali ang iyahang mama ug papa pagkaanak niya, ang status manggod niya is illegitimate child. Ah. Unya kung ang balaod nag-ingon nga kung ang bata is an illegitimate child, ang apelyido gyud na sa mama ang iyahang dalhon, unless mo pirma sa likod sa birth certificate ang papa nga musugot ug mutugot nga dalhon sa bata ang iyahang apelyido, and that is called acknowledgement. Pero kung subsequently pagkahuman og anak sa bata na minyo nagkadayon ang iyahang mamag papa, sila'y nagka forever ra gyud ay gihapon, no, then pwede gyud nato mapausab ang status plus ang apelyido sa bata, ma-annotate na ang procedure nga atong gitawag is called legitimation. Legitimation. Yes, provided nga buhi pa ang iyahang mama ug papa. Alright. Okay. So, ikaduhang pangutana. Amo untang ipausab sa akong manghod ang among apelido ngadto sa apelido sa among papa. Kay kasal naman sila si mama. Unsa may among baton, dako ba o gasto? Tinuod ba nga magkinahanglan pa mi og abogado? Pwede ra ba tagapaw? Okay, number 1, di mo makinahanglan gyud og abogado ani, kay administrative ni di ta kinahanglan mo adto sa korte if buhi pa ang inyong mama o papa. Okay? Now, if dili diha ta mo kinahanglan og abogado, kay korte man gyud ang mumando sa local civil registrar nga mahimong legitimated ang ilahang status. Okay? So, mao na siya ang angay ninyong buhaton nga moadto mo sa local civil registrar, magkuha lang mo sa requirements para sa legitimation. Usually, akong suggestion, ang imuhang kinahanglanon yun is ang birth certificate sa imong mamagpapa kanang PSA ug ang marriage certificate nila. Unya kung naapod sila valid pod nga mga government issued ID, andama pod na siya plus ang inyuhang birth certificate sa imong igsuon. Alright. So, klaro ka itong gingon nato Yes. ni Ellen, ha? Ikatulong pangutana. Doon na ko'y anak o kalibin karon. Ang among anak, nag-middle name sa apelido sa akong papa. Gusto ba ang among gibuhat nga apelido man sa akong mama ang naa sa akong birth? Nya ano apil middle name man si imuhang papa. Kay ang Nabali, bata, dili ang bata dapat ang middle name sa bata apelyido sa iyahang imuhang papa. Oo. Sakto siya in a way because kung nausab na unta ang imuhang apelyido. Kunya kung wa man nausab ang imuhang apelyido kay nahog pa man kag illegitimate, then dapat ang apelyido unta gyud nimong tinuod, which is ang apelyido sa imong mama ang gidala. Para mausab na siya, dapat usba na lang gyud to, magpa-legitimated na lang gyud ka. Kay para mahog na nga sakto na ang birth certificate sa imong bata. Kay magka-problema gyud na later on just sa May, kay ang imong apelyido gida di ba apelyido sa imong papa, no? Kung ato ang tan-an ba wa di na nimo ipausab ang imuha, magka-problema ang imong bata kay dili consistent ang iyahang papilis, kay di man mao ang imuhang pangan. Murag domino effect ito na. Nagdomino gyud siya. Oo. Nagdomino gyud siya. Mao na kay mahog man gud nga di gyud ta pwede makabuot-buot og unsay atong isuwat sa birth certificate. Ang birth certificate man gud, like I said no in the previous nato nga mga episodes, importante kay na kadokumento kay muna atong identity. So di ta pwede magmugna-mugna ana. Unya ang identity sa bata magsunod gud na kung unsa pod ang nakarehistro nga identity ug mga detalye sa birth certificate pod sa mama. Dili na to pwede magbuot-buot nga ay sayop man to akong birth certificate, kani dapat akong isuwat dire. O gusto ka usbo na usba sa ato ang sayop sa birth certificate nimo. Okay. Okay? Kay ikaw pa ng pangutana. Ang akong baptismal noon, nagdala ko sa apelido sa akong papa. Pwede ba kini nga akong gamiton aron makasalmi sa akong kalibin karon sa simbahan? Dili, because like I said, ang detalye sa ato ang birth certificate maunay mag-determine sa mga official records nato later on in life, including ang ato ang marriage certificate. Official record ang birth certificate. Ang baptismal dili na sa gobyerno, sa simbahan ra na.
so to speak pribado na nga dokumento, dili na public ug official nga document. Ang mo determine gyud sa ato ang pangan, sa ato ang pagkatao is our birth certificate, and maugid na ang sundon. Okay. Ikalimaw katapusang pangutana. Dunay kasal sa among tribo nga walay daghang kuti. Pwede ba nga sa Subanin tribe na lang mi magpakasal? Matawag ba unya nga legal ang among kasal? Subanon tribe, murag tribo. Ribo. Ang kaning pagpakasal nato, no, whether sa tribe, sa simbahan, sa mayor, is what you call as a marriage ceremony. Pero kung gusto kita mahimong official ang ato ang kasal, mo apply gyud for a marriage license sa local civil registrar gamit ang birth certificate sa babay o birth certificate sa laki. Choice na nato kung unsa nga klase nga seremonyas ang atong pilion para ta makasal. Pero kung para mahimong legal ang kasal. Pero kan dili ka mo apply og marriage license, baligwa ra ng imuhang kasal. No, kay kinahanglan man to make the marriage valid, you have to have a marriage license, a marriage ceremony, and then diha pa ta maisuhan og marriage certificate. Okay, so klaro katong gingon natin ni Elaine, ha? Yes, kaya otherwise di na mahimong legal ang inyong kasal, ha? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nation. Nationwide. Yes, daghang salamat. O maayong Adlaw.